Magluto ko karon og sardinas nga na ay udong. Inya karon kay kuan man no Holy Week, Holy Thursday. Naami karon sa balay ra, wala may maglakaw-lakaw. Kay nibalik naman sa duguan. Na karon di ay late na ko na mahaw. Murag diretso na ni paniud to ako Wala na ko na mahaw. Kuan, nagsakripisyo sad para makuan sad ang atong mga sala. Manang wala ko na mahaw. Ang akong isuwa karon maon murhon diretsoan ako butangan og udong. Simple ra kay ni pagluto. Ako ra ning gisahon nya ikahuman ilunod ang sardinas unya ang udong. Dali ra kay ni lutoon, murag magic ra gyud nimo basta magluto ka ani nga sudan. Murag mao jud ni madali-dali ba kay karon lagi Holy Week man, so dili lang usa ta magkarni, kanilang usa magisda ta. So simple ra kay ni mga kabandin. Ang akong iparis ani buwad na may tulo pa ka buok nga ridsal man ang angan sa amo Napay tulo ka buok nga ridsal, dugay na ni murag gidani na ako diri sa Cebu. Murag February pa, katong adto kog bantayan. Wa pa jud nahurot. Napay tulo ka buok mao ni ako iparis sa sardinas. Yeah, sige, padayon ta sa pagluto mga kabandin. Kuyogi ko ninyo sa pagluto ha. Isa din ni kalata ang akong gi-open. Inya kay gusto man kumukaon og mga duha ka hiwa. So mao ni ako ning tagidyot kay lagi mahal ba ang palalito no. Muna sa una magsubak tag usa ka buok karon gusto ta mukaon og kanang wala gilunod, walay sabaw. So bili na lang tag duha ka hiwa. So murag budget sad ba. Dapat magkat-on tag budget kay grabe ron ang kalalito mga kabandin, mahal na kay sa ngatanan di ba. So nagbilin sa ikot mausad na ang akong iparisan, murag di na jud ni madaog ko ang ako da. Kanang puasa, murag ini kahuman ani daghan na jud. Murot sa ang bahaw ani namo. So, murag malami man ang atong kaon ani. Mga bibi pa. Mao din ang tula, baby. Oh, baby. O di ba naluto na, nasubo na ang atong giluto. Ato na ni lunuran og udong. Tulo lang ka unsa na siya? Sachet ang atong ilunod kay gamay ra man ni mga una ni mga kabandin. Ya kung atong daghanon di sad mahurot, mapanos masayang. Ya mahal na baya ron no. So mag-budget, tulo lang kapak ang atong ilunod. Sus kalami na kahumot na ani mga kabandin. Excited na ko nga mukaon ani. Nya murag pila na ka semana wala ko nakakaon ani nga luto nga sardinas with udong. Sus kalami. Nya salamat sa inyong pagtan-aw mga kabandin ha, sa inyong pagsigit tan-aw. Salamat kaayo. Bye-bye. Ug manasad magluto na sad ko og lain.